Ang daang kasabutan, Genesis 36. Mao kini ang mga kaliwat ni Esau o Edom. Nangasawa si Esau og mga taga-Kanaan. Sila mao si Ada, ang anak ni Elon, nga Hitihanon. Si Oholibama, ang anak ni Ana, nga lalaking anak ni Sibion, nga Hibihanon. O si Basimat, nga anak ni Ismael, o isuon ni Bayot, ang anak ni Esau kang Ada, mao si Eliphaz, sa kang Basimat ni Ruel, sa kang Oholibama, sila si Jeus, si Jalam, o si Kora. Mao kini sila ang mga anak nga lalaki ni Esau dito sa Kanaan. Unya, gidala ni Esau ang iyang mga asawa, mga anak ug tanang sakop sa iyang panimalay, lakip ang iyang kahayupan ug tanan niyang kabtangan, nga napanag-iya niya dito sa Kanaan. Ug mipahilayo siya sa iyang igsuon nga si Jacob, ug miadto sa laing yuta. Nagpahilayo siya kay ang yuta nga gipuy-an niya og ni Jacob dili naman taigo nga sipsibanan sa ilang kahayupan tungod sa kadaghan niini. Dili na mahimo nga magtipon pa sila. Busa si Esau didto na nagpuyo sa kabungturan sa Seir, o si Esau mao si Edom. Kini ang mga kaliwat ni Esau, ang amahan sa mga taga-Edomia sa kabungturan sa Seir. Ang mga ngalan sa mga anak na lalaki ni Esau mao si Eliphaz nga anak ni Ada, o si Ruel nga anak ni Basimat. Ang mga anak ni Eliphaz mao sila si Teman, Omar, Jepho, Gatam, o si Kenas. Si Timna nga usa sa mga asawa ni Eliphaz nanganak kang Amalek. Kini sila ang mga anak nga lalaki ni Ada nga asawa ni Esau. Ang asawa ni Esau nga si Basimat nanganak og batang lalaki nga si Ruel. O si Ruel may 4 ka anak nga lalaki nga mao si Nahat, Jera, Sama, o si Misa. Ang mga anak nga lalaki na asawa ni Esau nga si Oholibama, anak ni Ana, nga anak nga lalaki si Sibion, mao sila si Jeus, Jalam, o Koran. Mao kini ang mga kaliwat ni Esau nga nanghimo mga pangulo sa mga banay didto sa yuta sa Edomia. Si Timan, Omar, Jepho, Kanas, Kora, Gatam, o si Amalek. Sila mga anak ni Eliphaz, ang kinamanggulangang anak ni Esau. Kaliwat sila ni Ada nga asawa ni Esau. Ang musunod mo ang mga anak ni Ruel, nga anak ni Esau kang Basimat. Nangahimo usab silang mga pangulo. Si Nahat, Jera, Sama, o si Miza. Nagpuyo usab sila sa Edomia. Ang mga anak ni Esau kang Oholibama nga nangahimong mga pangulo sa banay mao sila si Jeus, si Jalam, o si Kora. Si Oholibama anak ni Ana mao kini ang tanang mga kaliwat ni Esau o Edom nga nahimong mga pangulo. Ang musunod mao ang mga kaliwat ni Seir nga Horitihanon, si Lutan, Subal, Sibion, Ana, Dizon, Ezer, o si Dizan. Kini sila mao ang mga pangulo sa mga Horitihanon nga maoy unang namuyo sa yuta sa Edomia. Ang mga anak ni Lutan mao sila si Huri o si Heman. Si Timna, isang babae ni Lutan. Ang musunod mo ang mga anak nga lalaki ni Subal, si Alvan, si Manahat, si Ebal, si Sifo, o si Onam. Ang mga anak nga lalaki ni Sibion mo sila si Aya o si Ana. Mao kini Ana nga maoy nakakita sa init sa mga tubod dito sa dapit nga awaaw samtang nagpasibsib siya sa mga asno sa iyang amahan niya si Sibion. Ang mga anak ni Ana mao sila si Dison o si Oholibama, mga anak niyang babae.
Sila si Hemdan, Esban, Etran, ug si Seran mao ang mga anak nga lalaki ni Dison. Ang mga anak nga lalaki ni Eser mao sila si Bilhan, si Javan, ug si Akan. Ang mga anak ni Disan mao sila si Uz ug si Aran, si Lutan, si Subal, si Sibion, si Ana, si Dizon, si Eser ug si Disan mao ang mga pangulo sa mga banay sa mga Horotihanon dito sa Yuta sa Seir. Mao kini ang mga hari nga nagsunod-sunod pagmando sa Edomia sa wala pay nahimong hari sa Israel. Ang matag hari gipulihan human sa iyang kamatayon. Si Bela nga anak ni Beor nga taga Dinhaba, si Jobab nga anak ni Jera nga taga Bozra, si Hosam nga taga Teman, si Hadad nga anak ni Bedad nga taga Abit. Si Bedad maoy nakapildi sa mga Midianhon sa usa ka gubat sa nasod sa Moab. Si Samla nga taga Masreka, si Shaul nga taga Rehoboth o Euphrates, si Baal Hanan nga anak ni Akbor, si Hadad nga taga Pau, ang iyang asawa si Mehetabel nga anak nga babae ni Matred nga apo ni Mesahab. Mao kini ang mga pangulo sa mga banay nga taga Edomia nga kaliwat ni Esau, si Timna, si Alba, si Jetet, si Olibama, si Ela, si Pinon, si Kena, si Timan, si Mibzar, si Magdiel, o si Eram, ang matagdapit na ilhan sa ngalan sa banay nga nagpuyo niini.